Hey, mayong gabi. Praise God. Sana ino sa mga midweek service o matud pa sa awit is someone is praying for you. So, lindot kayong paminawon kung dunay tao nga nag-ampo sa imuha. Labi na kung naakas kaguol, naakas problema, naakas balatian, nindot kaayo, kay wala ka nag-inusara, doon na ay gigamit ang Diyos nga mo pray, mo ampo para sa atuan. Amen? So, let me share with you this title. Sige, ang damang yung mga ballpen, inyong notebook, kung naamoy mga ballpen, The Value of Secret Prayer. Ang bilis sa sikreto nga pag-ampo. Makita sa Matthew 6, chapter 6, verse 5 to 6. So, si Jesus Christ, aning time maigsuon is, nagwali siya sa bukid, and then, si Jesus, mitudlo siya sa iyang mga disipulo sa bili, sa sikreto nga pag-ampo. And, matod pa sa gingon sa verse 5, sa atong gidala karon nga book in Mateo, sukwahi sa pag-ampo nga gipakita ug gihimo aron makita sa kadaghanan. Diba? Nasa verse 5 na. Dahil sa verse 6, giingon diha, aron masiguro nga ang amahan sa langit maminaw gyud ug mutubag sa mga pag-ampo nato. Amen? So nini nga pagtuon igsuon, atong susiyon pag-ayo ang bilis sa sikretong pag-ampo. Okay. Pinaka-importante yun yung pag-ampo, aron madasig ta sa pagsagop niini sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nato or paglakaw nato uban sa Dios. Ready na ba nga matagusan? Nga maminaw? Amen. Ang bilis sa sikreto nga pag-ampo makita diha niini. Doon ako 5 ka points, 5 ka puntos giandam diri para masayran yun nato kung unsay bili sa sikreto nga pag-ampo. Una, cultivates our spiritual nature. Okay? Nag-ugmad sa atong espirituhanong kinaiya. Okay? Pinaagi sa usaon man nato pag-ugmad, usaon man nato pag-cultivate ang atong spiritual nature. Pinaagi sa regular na ehersisyo. Diba? Kung atong lawas, ato das physical, ang atong lawas na ugmad pinaagi sa unsa man sa regular nga pag-exercise. Okay? Mumatag sa iyong buntag, mag-exercise, atong lawas is basko gaayo, na ugmad. Ang espiritu sa tao, makapinibisyo, pinaagi sa regular po nga espirituhano o Diyos nung pag-ehersisyo. So, naapo di ay tay espirituhanon o Diyos nung pag-exercise. Makita ni sa 1 Timothy. So, para dili ta malangay, ikopya lang ang verse, ang chapter, dayon sa inyo ng balay basahan. 1 Timothy chapter 4, verse 7 to 8. Diha makita ang pag-ugmad sa espirituhanon nga ehersisyo. So, ang pag-practice sa pag-ampo, usa ka matang sa espirituhanon pag-ehersisyo sa mga Kristohanon. So, matod bang V.L. Crawford, ang pag-ampo, usa ka espirituhanong gymnasium ba? Usa ka espirituhanong gymnasium diin kita nag-ehersisyo, nagbansay sa pagka-Diyos nun. Muna yung giingon. Gidugangan ko ni Frederick Mayer, ang pag-ampo makatudlo. Kung ang tao nag-ampo, mutubo. Spiritually, dili na imong height. Imo na ang spirituhanon nga bangin, mutubo. Ug ang kaunuran sa atong kanal is mulig-on. But pasabot igsuon, kung problema mo sa kinabuhi, kung ikaw ni undergo og prayer, lig-on ka. Di ka matarog. Amen? Gidungagan ni Alan Bartlett, ang 7 ka adlaw nga walay pag-ampo makapaluya sa usa. Noon, kinsa may nakasulay diri 7 kasi 7 ka adlaw walay nakaampo. Di ba? Murag labaw pas masakiton, di ba? Labaw pas na ibalatian. So, cultivates our spiritual nature. Unsaon man. So, ang tao, ang katawan sa Dios mangita gyud na og dapit nga dili siya madisturbo kung mag-ampo siya. Diba? Stated sa verse karon, walay laing lugar nga dili madisturbo or dili madistract ang tao sa kwarto ra gyud. Diba? Dias kwarto nato, pag wali mong kwarto. Magkahimo ba ang usa pag ampo nga walay kabaldahan sa gawas? Nagkatry kog ampo dias balkon ba?
wa pa gani na po gusto nga tunga, na abot bisita, nabalda ko, na-distract ko. So wala ko nakatiwas og ampo. So ingon ana po, bisan sa tigom sa simbahan gani, kita karon, sayon ratang ma-distract, diba? Sayon ratang ma-disturbo, pinaagi sa limok sa imong tapad, kasaba sa imong tapad, diba? Kung samtang kung naminaw ka sa pag-ampo sa imong tapad, ma-distract na magani ka, diba? Doon na pala yung makabalda. Kaning pagkabala ka sa itong tingog, samtang ang uban naminaw na to. Ba, nayo na naman ang prayer kaya akong tapad, naminaw. Basig sayo na akong pag-aapua ba. So, nana, sayo na kayo mabalda. Public prayer, which is kaning midweek service atong himo, and private prayer, parihong may importante. So, ang public prayer, kaning midweek service nato, dili ni katong gihimo sa kadaghanan nga aron makita sa mga tawo, dili ni siya, kani atong gitawag midweek service, is more ang prayer sa uban. So, kita karon nagtigong ta para mag-inampuay, dili para sa itong kagalingon, kundi dili para sa itong mga pamilya, ubang mga tawo, mauna siya. While, kaning pribado nga pag-ampo, you can tell everything sa Ginoo. Kung sa imong gibati, kung sa imong gikinahanglan, pwede kang makaistorya sa Ginoo nga man, kay ikaw raman ug ang Dios nagkaistoryahanay. So ang pag-ugman sa atong espirituhanong kinaiya, gipauswag pag-ayo, pinaagi sa sekreto nga pag-ampo, tungod kay kini usab ikaduhang punto. Nag-umol og batasan sa suod nga pakig-uban sa Dios. Okay? Giumol ang atong kinaiya nga makig-communion sa Ginoo. So atong tagdo ng balaod sa kinaiya. Okay? Ang tawo gilanang or ang tawo ginalang nga dunay kinaiya, dunay batasan. So dili na to malikayan nga magpurma pud og batasan. So ang batasan, ang pamatasan mahimong dautan or maayo. So kung ang usa ka tawo nagtugot siyang kaugalingon sa paghimo sa usa ka makasasalang buhat sa paglabay sa panahon, okay? Makaplagan niya iyang kaugalingon na naulipon sa pwersa sa batasan ng sala. Makita sa John 8, Juan 8:34. And samtang ang usa ka tawo nga naghimo sa usa ka regular nga Diosnon nga buhat, ang pagporma sa pamatasan himong usa ka maayong butang. So dunay mga kalainan. So ang kanunay nga pagpractice sa sekreto nga pag-ampo sa dili madugay, mahimo na siyang usa ka kinaiya nato nga makatabang sa pagpalambo sa atong suod nga pakig-uban sa Dios. Diba? Walay laing way para makaistorya, para makauban nato ang atong amahan, kundi through prayer na gyud. And sa dihang ang batasan sa suod nga pakig-uban sa Dios maporma na, ma-form na, ang usa ka tawo dili makapugong nga ma-influensyahan usab sa presensya sa Ginoo. Amen? Makita sa Proverbs 13 verse 20. Uban sa tabang sa naandan nga suod nga pakig-uban sa Dios, ikatulong pag-ampo, sekreto nga pag-ampo sa third point, nalalipod ka nato gikan sa daghang kadautan. Mao ni. Ang tinugdan sa atong pinakagrabe nga dautan dili ba kining atong lawasnon nga kaibog or atong mga pangibo, kasina, di ba? Unod-nod. Makita sa Santiago chapter 4 verse 1 to 3, diha makita ang unod-nong kaibo. Ang kailigon sa unod, matod pa sa Galatia 5:16 to 17, ang kailigon sa unod nakigbatok sa tinguha sa espiritu. Ang pagpugong sa kaugalingon, usa ka lisod nga hagit igsuon. Ako usboy, ang pagpugong sa kaugalingon usa ka lisod nga hagit kung ikaw Kristohanon. Proverbs 16:32. Makita niha. That's why ang pribadong pag-ampo makatabang gyud. Di ba? Lisod ang atong kaugalingon pugnan, labi na kung tawhanon ang nagdala nato. That's why doon natay pribado nga pag-ampo, it is a big help sa matag usa pag kinabuhi. So ang problema sa garmo mahimong matambalan uban sa pagpaubos. Okay? Sa kaugalingon diha sa pag-ampo.
pagsugid sa kaugalingon nga mga sala, ug kakulang at ubangan sa makagagahong gamahan. Ug kung doon na po tayo problema sa pagpanimalos, kanibang hatred ba? Kaning mo revenge yun ka. Ang problema sa pagpanimalos, matubag kung mangayo tagpasaylo sa Ginoo nga nag-ingon. Ako ang mubayad. Oh? Ako ang mubalos, nag-ingon ang Ginoo. Ako ang panimalos, matod pa sa Ginoo. So, yes, ang pribadong pag-ampo mahimong usa ka instrumento para sa pagkontrola, kaning sa pagpugong sa atong unod, kaning pribadong pag-ampo. And at the same time, sa samang higayon, pag-ugmad po usab sa Dios ng mga hiyas kalag. Ikaupat, gisiguro alang kanato ang daghang kaayuhan. 5, ika-4 nga punto. So ang pag-ampo, labaw pa sa psychology ba? Nag-aabot kini sa Dios nga naminaw sa pangamuyo. Makita sa Psalm chapter 65 verse 2. So matud pa sa Mateo 6:6, iyang gantihan sa dayag ang matag-usa. Labi na kung mangayo kita sumala sa kabubuton. 1 John chapter 5 verse 14 to 15. Dayon napadireksyon, ang pag-ampo na ila or nahibalaan nga makapausap sa plano sa Dios. Muni nindot. Kabantay mong Hesikayas, Haring Hesikayas, siya tong hari nga nagsakit nga himalakyo na. Makita sa chapter 20, verse 1 to 6 sa book of 2 Kings. So, yung tanawon is si Hesikayas, nagatubang sa bumbong, nagdanguy-ngoy, naghila, naghangyo sa Ginoo, and then, nag-ampo siya, no, mao'y nakapausap sa plano sa Ginoo. Gidungagan o 15 katuig ang iyang kinabuhi. Sa mga kuan, sa mga taga-Ninibe, pinaagi sa pag-ampo na luwas ang ilang nasod, ilang syudad o nagluwas usab sa mga katawhan. Makita sa Jonah chapter 3 verse 1 to 10. Pinaagi na sa pag-ampo isuon. Ang pag-ampo gitudlo nga epektibo. Amen? Epektibo ni alang sa pagdawas sa atong adlaw-adlaw nga pagkaon. Mateo 6:11. Mateo 26 verse 42 para sa pagduntog sa temptasyon. Di ba? Kada adlaw dunay mga temptation. So, ang pag-ampo, maura yo'y hinagipa nato. Lucas 21:36, para makalingkawas sa umaabot ng kasukot. Okay? So, ang Diyos ang Amahan, ang Diyos nga Amahan nga tuwa sa langit, nakakita. Okay? Nalipay siya nga makita ta, nga nag-ampo sa tago. Okay? So, ika-5 nga points. Makapahimo ka nato sa pagpalambo sa kaayuhan ug kalipay sa uban. Sa mani, pinaagi sa pagsiguro sa pabor sa Dios alang kanila. So ang pag-ampo ni Abraham, bantay mo ni Abraham, nag-ampo siya ug maoy nakaluwas sa iyang pag-umangkon na si Lot. Labaw pa ka sa bahanti ha. Dili tumalwas sa iyang pag-umangkon kung bahanti, kung mga kaptangan tong iyang gihimo. Pero ang pag-ampo, ang iyang gihimo ni Abraham, naluwas ang iyang pag-umangkon. Ang pagpataliwala ni Moises, nagluwas sa naso sa Israel. Okay? So kita karon na dinhi, makakuha og daghang kaayuhan alang sa uban pinaagi sa pagpangamuyo kanila. That's why naata dinhi, naghiusa ta sa midweek prayer para sa pag-ampo sa atong makaisunan. So makapanalangin kita sa atong nasod, pinaagi sa pag-ampo sa atong mga leaders. Kinahanglan kayo prayer ang atong nasod, sa mga nangulo sa nasod, nga mahimo silang magmaalamon. 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 3. Makita na. And makapanalangin kita sa atong mga magwawali, especially sa mga pastors, mga magsasangyaw sa pulong sa Dios, pinaagi sa pag-ampo ngadto kanila. Muna ibisugo sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 1. Last, makapanalangin kita sa masakiton na itong mga kaigsuunan, pinaagi sa pag-ampo nila. Diba? Kung natin mga pamilya na masakiton, that's why bulahan ta karon tungod kay naata para makaampo, maka-request para nila. James chapter 5 verse 16. So, abi ni mo igsuon kaning prayer, dili
niingon ay ibutang sa una nga gaampo-ampo ra ka, walay naminaw, walay nahitabo. Ang prayer doon na siya epekto sa atong kinabuhi. Amen. Tagantang mo example. Ang bloke kaning dampo nga ice ba? Dili siya makatabang sa pagtubo sa tanom. Ang kasing-kasing nga napuno sa kasina, kasuya o panimalos, walay gahom sa pagdala or pagwinsol diha sa Ginoo. Pero ang kalag sa usa ka tawo nga miagi sa tago nga pag-ampo, mao ni mahitabo isuon. Gipuntog niya ang iyang daotang pagbati. Nag-ugman siyang espirituhanong mga hiyas mo nay epekto sa prayer day sa atong kinabuhi. So that's why dili ta mo give up nga mag-ampo kanunay. Dili ta makapuyan, dili ta maluya sa pag-pray sa atong makaigsuonan. Panapos ta igsuon. Ngano man nga daghan ang dili kanunay mo apil sa practice sa pag-ampo, sa sikreto nga pag-ampo. Doon na ko duha ka answer diri or maybe nahitabo hopefully wala din sa tuwa. Ngano man nga daghan ang dili kanunay mo apil sa practice sa sikreto nga pag-ampo. Una, tingali dili sila mutuo sa gahom sa Dios. Ikaduha, tingali dili sila mutuo sa gahom sa Ginoo nga nagtubag sa mga pag-ampo. Apan atong nakita ang bilis sa tinago nga pag-ampo, pinaagi atong 5 ka puntos. So, sa itong una, nag-ugmad sa iyang espirituhalong kinaiya. Ikaduha, nag-umol ug batasan sa suod nga pakig-uban sa Dios. Ikatulo, na nalipod kanato gikan sa daghang mga kadautan. Ikaupat, gisiguro alang kanato ang daghang kaayuhan. And last, makapahimo kanato sa pagpalambo sa kaayuhan ug kalipay alang sa uban. So kung ikaw karon igsuon ug ako nagtinguha nga mahimong maayo o nagtinguha ka nga mubuhat gyud maayo para sa Ginoo, himuon nato nga kinaiya ang tinago nga pag-ampo sa atong kinabuhi. Atong i-practice. Unya, ang atong amahan nga nakakita kanato sa tago, siya na'y bahalang muganti sa matag usa. Maybe dili man ka makita namon nag-pray, pero personally sa imong kwarto, nag-ampo gyud ka para sa imong pamilya, para sa imong pastor, para sa imong spiritual family, and sa uban pang mga katawhan sa imong kalibutan. So God bless everyone, and hope the Word of God ma-apply din nato sa matag usa nga kinabuhi.